Luto na siya. Usa pa ni ka oras nya paanok lang ani. Naami sa Vista Verde kay nangita mig baboy diri kay birthday sa ako, live-in sa akong papa. Pero tungason kayo. Layo kay ndulhugon ba. May kuan dia. Swimming pool ug basketan. Nindot kay view ba? Nindot kay view. Pagkita sa Facebook mo mag-live ka. Ha? Aga, kaya mo na kina-post na imong mga Oh. Nindot kay dire. Vista Verde. Na problema na ko sa pagdulog kay akong motor way brake. Dara mong baboy. Sa halagang 10K. Mahal kay aslon nun dun. Nagapos na no. Nah, pahak na. katri dito. Nana. Manag kis-kis. Ito. Ang baboy na po ihaw nga manok dres pikas oh. Ugba na ni. Ihaw manok sa tinabangay ba. Dito tinabangay gid kay kami pa man dire. Nagay gatong hugton maayo di na ni hulbot ang gapos. Panana magtahi. Dihatag sa mo, tiwasan na lang ni. Oh, ana. Sanggup ko ni. Ari. Oh, diyan ko. Ang kaon na mo diri alas 7 kuno ingon ang birthday. Nya alas 2 naman kapin amo na lang ni itakang. Kay nag-ihaw na sa manok kay gitagaan mig manok ron. Res pinakusgan ako si papa oh. Nya ang uling amo ni sugod og kuan. Alas 7 pa man dali ra kay ni maluto. 2 ka oras og tunga. Ada. Ako panang gikuan pagangking ang buko-buko kinahanglan kusog ang kayo. Pagkagangking ana diha na ta mo hinay-hinay. Nya na una-una untog puwa ang buko-buko. Ato sa tog ipababaw gamay kay kining lubot sa tong gukdon pag humana na ipantay na ng kayo bahalag kanus pa na maluto na gani siya nya pagudpod ang likod. Pila ra kami na to ana. Nipula na ang aso. Oh, aso na hinon. Boboy. Luto na siya. Usa pa ni ka oras nya paanok lang ani. Nga kuan. Nasilikin sama dadaan pagkiskis kay naluto na usa pa ka oras og tunga. Luto na. Wa naghuwat lang may bisita nga duharan ni ka oras. Kuan na nabuwag na na yang panit og ang kuan. O pa bisita. Ang naabot diri buisita pala. Akong kumpare, akong suod nga amigo, oh. Ako sad si Piolo Askal dili ni Pascual ha, Askal. Busing. Wala abot gikan dita. Oh, sugod ang tinikling father. Ha? Oh, petaas naman kay tong video ug nagsugod na sa daghan ng mga tao. Ato na lang humanon. Dahil salamat sa inyong pagtanaw.